Pwede naman mag-istorya ta kaya tangan naman ako nagpano niya. Music. Ano yung remote oh? Camera cover. Napaligid niya, no? Akong permit number o gibutang nako. Kay required man. O nako ang ko ana. Wow, mo na ni battery di ay wala taon. Kapag natao ng battery ay. Antog na di maon. Titik na. Di po mo function ang kuan ani. Pag dili ni itaod ang stick, Mo may remote control stick, dili siya mo function. Pag wala ni. mo may drive nimo. Oh. Ano pa tag gamay hinahinay ra kay sa pare. Dili era. Sample ra ni guys. Kita dito. Ubos na ta, Iya, forward. Upa na. Oh. Dito pa na. Uga. To. Solid kayo. Mo na akong registration number o required man isulat. Ang bini natin ipakita na. Ha? Hindi natin ipakita sa camera. Mo na to ra. Na? Oh.